Mayong adlaw kinyong tanan mga ka-dear friends, kininausab ang inyong ubos nga lagad nga si Papa Joe. Diri lang sa tuang YouTube channel, ang Dear Papa Joe Stories. Sa mga kaigsunan nato diha nga wala pa maka-subscribe, please click the subscribe button and the notification button para ma-notify mo sa mga bagong istorya nga atong idalit diha kaninyo. Sa ato sa mga kaigsunan diha nga nangita sa mga daan natong istorya, ay mo kalimot sa pag-subscribe o click the notification button sa katabi with Ate Gems. O kung kamo ganahan mo nga mopadasad sa inyong kaugalingong suwat, ipadala ka na sa papajoesuperb@gmail.com. And of course, sa itong mga kaigsunan di ang nagpahipi lang, again, encourage to mo nga let's make our channel grow. So, tabangin mi ninyo sa pag-subscribe lang and share the words sa inyong mga kaigsunan, labi na all over the world ng mga Visayan speaking people or katong makasabot og mga Binisaya. Karong adlaw ang ato ang istorya, usa ka istorya nga magtuki kabahin sa sekreto. Kay kitang tanan mga kaigsunan, doon na mangyutay mga sekreto, doon na tay mga gipang taguan. And of course, mo ni siya ang suwatampo ni Elena nga taga Bohol, nga tagaan kinabuhi diri sa tuang YouTube channel. So ready na mo? Aniya na ang storya sa tuang YouTube channel, ang Dear Papa Joe Stories. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. Dear Papa Joe, good day, ingon man sa imong mga avid fans, listeners, and viewers sa imong YouTube channel ang Dear Papa Joe Stories. Itago lang ko sa pangan nga Leonard, 37 years old nga taga Bohol. Naghuna-huna gyud ko sa makadaghan kung ako ba gyud ning ipadala ang akong love story sa imong programa. Kay mauwa unta ko. Pero nadugay, nakahuna-huna ko nga di raman kaayo akuray na hitabuan sa ingon ani nga sitwasyon. Nataw ko sa probinsya sa Bohol. Dili pa ko makalimot sa sulti sa ako ang mama sa una nga nalipay gyud kayo ang akong papa diyang nasayra nila ang result sa ultrasound nga lalaki ang ilahang anak nga mao ako. Sulti pa sa akong mama nga nagluksuluksos kalipay ang akong papa sud sa clinic. Pagkakita niya sa ultrasound, nagakus pagani kuno sa akong papa ang doktor ni mama tungod sa sobrang kalipay. Natural nga reaksyon sa kamahan sud sa 11 ka tuig nilang kasal sa kong inahan, wa gyud matugahi og anak. Okay raman pud kuno tag babae pero mas giampo gyud nila nga lalaki unta ang ilahang anak. Nangandoy si papa nga magkaanak og lalaki aron musanay ang ilang apelyido. Bugtong anak raman gud si papa sa akong apuhan ug ang ubang mga anak sa iyang mga igagaw, mga babae man kasagaran. Mao nga inig kaminyo, di gyapon nila madala ang ilang apelyido nga mga inila nga personalidad sa Bohol. Kung naman gani mga anak nga lalaki sa ilang pamilya, dili pud maminyo. Kumbaga, nihit kaayo ang mga lalaki gyud sa ilang pamilya. Taas-taas na sabog edad si papa dihang nakaila niya si mama. Mao nga mo na hinungdan nga wa naglangan dayon si papa. Iya dayang ipakasla ng akong mama. Ang gusto sa kong papa nga manganak sila balik usa ka dosena. Pero ambot ba nga kung kinsa patong gusto kay anak, di man nun hatagan? 11 years na silang nagtipon pero wag yapon magkaanak until na naabot ko sa ilahang kinabuhi, Papa Joe. Ang mga apelyido sa Bohol, usa sa mga inilang apelyido. Ang akong usa ka tito kay usa ka politician. Ang akong mga igagaw, mga professional pud, halos tanan nila. Na ako'y kasin nga doktor,
nasa'y abogado. Ang akong papa ug mama parehong mga professionals. Pero gipili nila nga magnegosyo. Dili kay inilang mga tao ang among apelyido sa larangan sa negosyo ug politika. Kay hasta na po sa reliyon, ilado pod Papa Joe. Dunay gi-maintain nga imahe ang akong pamilya sa mga mata sa publiko. Mao nay rason nga the moment I found out what am I or shall I say who I am, gitago na ko kutob sa kuang mahimo. Kay I know dili nila ni ikalipay. Kung ako masayop, I was elementary, maybe grade 2 or grade 3. Diyang ako naibawaan nga murag babae gyud ang akong kasing-kasing. Grade 2 ko, niyato diyang sigog tanaw sa akong classmate nga babae nga si Carla. Unya, inig break time, mutindog ko ug muduol kang Carla. Dayon ikapikapon nako ang iyang buhok. Nga straight kayo, itom ug shiny. Unya hikapon sad nako ang iyang colorful kaayo nga pugong ug hairpin sa iyang buhok. Muduko si Carla og mauwaw. Murag nahadlok na hinuon siya nako. Maybe siya una-una. Unsa man ning bataa oy, wa pa ganit na lutas, chancing naman kaayo. So kaniya murag mahadlok na si Carla nga kung makita siya nga mo padung na ko niya. Feeling nako ganahan siya nga musumbong sa teacher pero gipugngan lang kay bawa man siya nga dili ko kasab-an sa teacher. Kay maybe maikugpod sa among apelyido. Sa gikaingon ko na naay reputasyon ang among apelyido sa amoang lugar. Ang akong gipakita nga lihok sa school medyo bugoy or astig kunuhay. Kana ba murag image nga panchicks Papa Joe. Pero ang tinuod, walay bisag usa ka tao nga nakibaw sa akong sekreto nga dili babae ang akong tuyo. Especially si Carla. Kundi ang iyang pagka pang-girl nga accessories nga ganahan kay ko nga maglantaw-lantaw. Usa ka recess time ni dool na pugok ang Carla. Grade 6 namin niadto og si Carla nagkadagana og nagkagwapa na gyud taon tanawon. Hoy Leonard, nganong paduol na masag ka mo chancing nasag ka? Warning nga na gyud ka ha. Dili na ko the same Carla nga imo lang yuno-yunohon sa una ha. Di na ko mahadlok nimo. Isumbong gyud ka lang ni mama ug papa para ikiha ka og harassment. Relax lang girl, lahi akong tuyo nimo. Tubag ko pa ngadto niya. Ha? Unsam li tuyo nimo? Pangutana pa ni Carla. Kuan, mangutana lang ko ba? Asa nimo gipalit nimo mga pugong ug mga hairpins o kanang bracelet nimo? Nga naman, unsaon nimo imong isuot? Pangutana pa ni Carla diri nako, dalang smile. Murag nawa ni kahadlok nako nito mga higayuna Papa Joe. Suot gud taon, unsay pagtuon mo nako bayot? Nangutana lang ko kay mamalit ko akong irigalo sa akong crush. Dali ko pantubag ngadto niya. Gikuyugan ko ni Carla asa mamalit atong mga burluloy. Nara di ay sa gamay nga tindahan sa daplin sa karsada. Unya, barato pa gyud kayo. Daghan kay kong napalit sa akong 100 pesos. Sari-sari gyud nga klase na ay pink nga hair ties, pink nga ribbons, mga bracelet ug necklaces. Naapoy pink nga Barbie nga sudlay ug giapilan pud nako usa ka manika nga plastic nga murag Barbie pud. Pero dili Barbie. Basta dahil nga pang babae Papa Joe. Ang tanan akong pinalit, gisud gyud ako sa ka box unya gitaguan ako ilawom sa akong katrisod sa akong kwarto. Unya kung ako na lang ang tikaw-tikaw sa balay, buot pasabot, sa paminaw nako nangatug na sila si mama ug papa sa ilang kwarto, tiya pa ko makalugar og duwa-duwa sa akong paboritong duhaan. Ipang-try nako ang mga clip nga mga hairpins sa akong bubo kayong buhok. Sudlayon nako akong bubong buhok gamit ang pink nga Barbie hairbrush. Samtang magatubang sa samin. Ipangsuot nako ang mga beads nga bracelet o necklace dayon magtutuyo ko at tubangan sa samin. Unya kung bation ako duka, hubuon na nako ang mga burluloy unya ibalik sa karton nga akong gisudlan dayon taguan nako ang karton ilawom sa katre. Niadto mga higayuna mao to ang akong naandan nga kalingawan. Why makatupong nga kalipay nga akong bation kada mabuhat nako to Papa Joe. Mao to akong sekreto. Pero abi nako og walay makasakop kay gitaguan nako ang karton ilawom sa katre unya gitabunan pa nako mga laing gamit para lisod makitaan. Pero
naagyapoy nakakita, Papa Joe. Ang among katabang nga naglimpyo sa akong kwarto, iyang gihulbot ang karton ug ipakita sa akong mamagpapa. Pagabot na ko gikan sa school, murag ni saka ang dugo sa akong ulo, diyang ako nakit-an ang karton sa akong mga burluloy. Diha na sa among sala. Pero ako magpasabot. Ako nila silang giunhandaan. Ganun naman ni diri. Irigalo ba din ako sa birthday sa akong crush? Relax ko pa nga sulti nila ni mamag papa. Nismile ang akong papa uningon nga, kinsa may mong crush Dodong Leonard? Pangutana pa sa akong papa diri kanako ug ako day siyang gitubag nga, si Carla. Nisiga sa surprise kayo nga naong si mama. Kinakailaman si mama ni Carla kay lagi classmate nako since grade 1. Guwapa bitaw si Carla Dong Leonard. Neat pagyud kayo. Bagay gid mo dong. Tubag pa sa akong mama. Tungod niya to nga nasakpan ko sa akong mga ginikanan na pugos ko og hatag sa burluloy ngadto kang Carla. Kay pagkaugma diyang gihatod ko nila sa school, natagbuan man ni mama si Carla unya siya gyud ang naguna-una og ingon nga, Carla, nahi-surprise si Leonard nimo. Diyang nagtapad namin ni Carla sa mong classroom mao gihatag niya ang plastic nga bag nga puno sa mga burluloy. Abi ko bag parang si mong crush. Pangutana pa niya nga pasimple-simple lang good. Nga ako sa siyang gitubag nga I didn't have a chance. Da, charot good Papa Joe. Nagduda na hinon si Carla nga siya may akong crush. Ako na siyang gisakyan. Kaya lisod na kayong masakpan ko sa akong tinaguan. Nag-high school na mi si Carla nga nagtuog siya nga siya akong crush. Hasta ko mga parents, sige tupo-tupo kang Carla din ako. Murag nakauyon sila kay guwapa si Carla. Bright, unya, buutan pagyud kaayo. During my high school days, nakailaila ko og sama nako nga taguon lang nako sa pangan nga Shanti. Actually, Santino ang nakasuwat sa iyahang birth certificate. Pero diyang nagkailaila mi og nag-ihay og bukal ang among mga lana, nakibaw mi nga duha ni Santino nga we are in the same boat. Arangan pod pagkabutang ang pamilya nilang Santino ug pareho pod sa akong mga conservative and religyoso nga mga pamilya mao nga gitago po niya ang iyahang sikreto. Pero kung kami na lang duha ni Santino makapagawas gyud mi sa amo ang gibati without pretending and without preservations, Papa Joe. Si Shanti pagani ang nagbunyag nako sa akong girl name nga Elena. Sige mi kuyog ni Shanti unya para di mahalata amo na lang dadun sa si Carla. Ang mga tao nagtuon na noon nga na I love triangle namong tulo ni Shanti, si Carla og ako. Pero kadyo ta kay ito among kuyugon si Carla, mangita din mga paagi nga mahatod na mo siya ni Shanti og sayo. Kaya sa tinod lang, lisod kayo nga magkunwari nga lalaki. Kinahanglan magud nga si Carla among ipasangil sa among parents, usa pa sila mosugot nga manuroy mi. Kung kami nanduhan ni Shanti, diha pa mi makalugar og explore sa mga butang nga maoy among gusto. Pareho minduhan ni Shanti nga gay. Pero tungod kay naa pa mi sa stage of exploration and experiment ming duha og mga buhat nga buluhaton nga dili angay. Pero kami duha ni Shanti nasayod nga pure experiment and pure curiosity ra gyud kutob among gibuhat. No strings attached, no affection, no love. Nahunong to among binuhatan ni Shanti dihang ni-graduate na mig high school unya nagabuwag-buwag kay ako adto na sa Cebu mo eskwela sa college. While si Shanti sa Manila o si Carla nadunggan nako nga sa Cebu pud kuno siya nga mag-college. Which is gikalipay og dako sa akong mga parents kay dili kuno ko magmingaw og na ako'y matawag in kaso kay pareho ra biya mi si Carla nga first time nga nibuwag sa among mga ginikanan. Parehong pre-med nga kurso among gikuha ni Carla pero lahi mig university nga eskwelahan. Actually, sukad mi naabot sa Cebu, dako na mi kausaban kay lain-lain na mi og life. Siya, nailaing circles of friends while ako naapo ko'y laing kuyog nga kasagaran ako mga classmates ug kasagaran nila mga girls. Wag gyapon ko niladlad Papa Joe. Ako sulti nila nga I'm straight. Nituora pod sila bisan usahay magduda lagi kay mugawas gyud usahay ang akong effeminate nako nga batasan. Usahay na gyud mangutana og prangka kay lagi kasagaran sa akong mga med nga students nga friends, prangka gyud sila but still denied to death.
Ug ako lang ingnon nga I was raised like this because I'm the only child. Ako po silang ingnon nga nana ko'y girlfriend before nga si Carla. Always good nga starring si Carla sa akong mga friends kay siya mooy madali na kog angkon nga akong uyab para lang makaingon sila nako nga lucky ko. Pero bisag deny to death ko, naagyoy di mailad. Labi na ka ng mga sama nako nga gay kay matod pa nila. Mubukal ko no ang ilahang dugo. Nasa lalaki gyud nga straight nga makailag gyud labi na ka ng nakaagi na pod og pagpanguyab ug usa ka gay nga sama nako. Si Byron, ang straight guy nga ako ang nailahan pero matod pa niya unang kita pa lang niya nako. Kailan na daw siya nako. Usa pod ka medical student si Byron pero dili may friends at first. Matod pa niya nga makitaan daw ko niya kuyog sa akong mga friends pirmi sa mga suki nga coffee shop. Fourth year college na ko niyanto diyang nagkasuod mi si Byron. Nagsugod-sugod nag-text-text og only call kay during that time di pa kayo in ang online o social media. Nagkasuod yun ni Byron pero walay label. I don't know kung mao na to'y gingon nga mag-MU. Di sa ko ganahan nga mag-assume though na ko'y feelings nga to niya. Dito na ko na-differentiate ang feelings nga for convenience only sama sa mong previous relationship ni Shanti. Katong ang Byron lahig yun. Siguro tungod kay lalaki siya o ako pod nga feeling nga Disney princess, nag-expect ko nga panguyaban niya. Pero wala. Niabot na lang nga among sim break, kinahanglan ko nga muuli sa mua sa Bohol pero wag yo'y katinawan sa among status ni Byron. While na ako sa Bohol, nagbakasyon, text si Byron nako. Manawag siya nako og unlimited call mo nga dugay kayo may maghuman. Nakabantay akong papa. Kisam na yung kastorya ni mo nga permedya sa cellphone yun pangutana pa sa akong papa. Kisa pa man di ay si Carla, dali ko pa nga tubag. As usual, walang kamuang-muang nga si Carla mantaon madali na kong pasangil bisan nagwag yun may contact since nag-skwela may og Cebu. Kamu lang yapon ni Carla, pangutana pa sa akong mama. Nagdudaw og tubag ug kaluoy po ditaon ni Carla kung tinuod palagi nga mapaakan kuno ang ngabil ug mapandol basta pirming isgutan. Bunog na kayo si Carla kay pirmi siyang special mention sa mua. Kami pa. Though we both decided nga mo focus lang sa among studies. Pamakak pa nako nila, Papa Joe. Nalipay akong papa ug mama kay di sila makatuo nga loyal kuno kay ko sa kababae. Abi na lang ginigabot na kong Cebu bisag kinsan lang kuno nga akong uyabon. Pero ang pagka-loyal nako exceptional kay si Carla gyud since grade 1 hangtod sa present time. Pagbalik na og Cebu niya to gihatod ko nila ni mamag papa sa Tagbilaran o Padumi Pier diyang na sila'y nasigpatan nga babae. Sa tanang babae pagyud, si Carla pagyud ang among naagian. Gihunong dayon ni papa sa sakyanan. Balik gihunungan niya si Carla. Nagkaratul-ratul ko nga ninaog sa sakyanan o didagan pangingon kang Carla o padung kang Carla. Nasyak yun si Carla. Labi na diyang ako siyang gihag o gikisan sa aping. Palabas ra ni. Nagtuumangod na akong parents nga kita. Hatagi kong number ni mo, bi. Hung-hung ko pa kang Carla nga nasyak gihapon pero ni sabay ra pod siya. Sa mong drama labing diyang gidala na ko siya nila ni mamag papa og nagstorya sila. Diya pa ko murag naibtan og tunok sa paglakaw ni Carla. Ako di siyang kiteksan nga salamat. Sorry Carla. Ang pagtuog nila nga kita. Ganahan gyud sila nimo. Elementary pa gyud na sila nga sige sumog nako. Ni-reply po si Carla nga, no worries, Leonard. Mas may noon, nakita ta kay natagan ti ka sa akong new number. Magkontak kay niya tayo, nagbalik na akong Cebu ha. Magkita o niya ta. Matod pa niya. Nagsabot mi si Carla nga magkita sa Cebu pero wag yun na nahitabo kay gitagbo ko ni Byron sa pier. Unya nagkuyog mi sa ka mabugnaw nga lugar. O dito, nagsugod ang among formal nga relasyon. Nagkasabot mi ni Byron nga mangita og laing boarding house nga wa pa mi mailhi sa mga tao. Then nag-usa gyud mi og puyo. Mag-roommates ang tan-aw nila namo pero ang tinuod we were living each other just like any other couple, Papa Joe. Tapad mig higda, dungan mig kaon, dungan mig maadtog school. Ang mga tao nga nakailan namo nagtuo lang sila nga purely friends o roommates lang gyud mi ni Byron.
Sa first 6 months naman pa nagtipon, nag-share pa mi sa mga bayranan sa room, electricity ug tanang bills. Pero nadugay, ako na lang ang nagbayad-bayad tanan. Kay matud pa ni Byron, wa siya padalig kwarta sa mga parents, kay naa ako na financial problem ang iyang pamilya. Niabot sa point nga hasta pagkaon ni Byron, ako na ang nag-shoulder. Ako na sad ang makatagan niya og allowance. Ug sahay mohangyo pa siya nako nga mobaro og kwarta. Kay wa ko na siya hatagi og pang tuition sa iyahang papa. Kadto ko nakasuway og pamutbot sa mga ginikanan para lamang makapangayo ko og extra money nila. Kadto ko kasuway nga iprinda akong cellphone, hasta akong mga branded nga shoes, gipamaligyan nako. Kuwang na lang, hasta akong kalag akong iprinda, Papa Joe. Final exam na mo niya itong mapanahuna og wa nagkukuy kaprinda. Bago rin ako nalukat akong cellphone niya, di na ko gusto nga ibalik na pud kay importante kaayo ang cellphone. Di na ko makakommunicate lang mamagpapa. Kinahanglan pa nako ipasok ang SIM card sa cellphone ni Byron, usap ako makakontak sa akong mga ginikanan. Pero si Byron wala pa makabayad sa finals kay nasakit ko no ang iyang inahan og naglisod sila kwarta. Naglibog na kay ko og asa ko mangitag kwarta. Sa galit lang ako naununaan si Carla. Gitawagan din ako si Carla. Nag-text ko ni mo Leonard, wa makay-reply. Uy, niya karon mo kalit nagtawag. Importante yun siguro na imong tuyo na ako. Mara imong parents no, niya gamito na sa kunin mo para i-pretend nga uyab ta. Ang tingin ni Carla, murag nag-joke pero halata nga bitter siya. Nga murag nasuko siya nako. Sorry Carla, yes, importante kay ni kong tuyo nimo. Pero dili ni about sa akong parents, kuan kanang manguha mo tag kwarta nimo. What? Si Leonard manguha mo kwarta? Ngano good? Wa na ko makatubag kang Carla, igo na lang ko sa pagpanghupaw kay wa po ko ikatubag. Nakaila siya nako sa akong pamilya sa Bohol nga wa naglisod. Sa tinod lang katubago na kay ko kang Carla nga nagdrugs ko mong nahurot ang akong kwarta pero naunhan ko niya. Para kang Byron ng kwarta no ngay mga waman no. Huy, di man ka na imong idea ba? Dali ko pa nga pamakak niya Papa Joe. Padahil lang ko sa kong pagpamakak niya itong igayuna nga to kaniya. Nara ni mo Leonard ug mamakak nako. You can deny it, it's up to you. Pero sultianti ka nga kung naitaw nga mas nakailan nimo, mao na ako Leonard. Kailan na ta since grade 1. Ug kabahin na ng Byron, it happened nga nami common friend niya nga nakaila siya sa tinuod nga pagkataoan ng Byron. Ha? Unsam ni nas Byron? Tubag ko pa kay sa tinuod lang wa po kay idea. Siyang past kay limited ang iya mga sulti diri kanako. Bisan pa technically nag-live in me pero naka-feel gyud ko nga dagan siya gitago nako. Kana si Byron, no na siya pagka mamayutay sa previous school. Gibuhi na siya bayot sa una. So kapag first year hangtod third year, sulti pa ni Carla nako. Nasuko si Carla kay maklaro man siya tingog, wa po ko niya pahulma. Kay wa po ko na siya kwarta, kay pareho raming estudyante. Nagul kay ko nga niya tubang kang Byron samtang giingnan siya nga wag ko kapangitag kwarta. Okay lang, ako lang mangitag pamaagi, tubag pa ni Byron. Naluoy ko niya kay sa tinod lang bisan pa og nakadungog og bati nga binuhatan niya sa past pero past naman to. Ako manggani naman po ko'y past. Pareho lamin ni Byron, mo nga wa ko ma-turn off niya bisan og gamay. Wa i-detalye ni Byron kung asa siya mangitag kwarta para ibayad sa finals. Nabalaka ko gamay kay what if tinuod ang giingon ni Carla. What if namayot gud si Byron. Pero kung namayot manggani siya, dawaton ra gyapon nako kay para siyang future naman ang gamitan sa mga kwarta. Niabot ang among college graduation, nisulti ng daan sila si Mama Papa nga muanhin na sa among boarding house. Kaya nag-hotel sila, pero gusto sila nga mobisita nako sa akong gipuy-an. Pagkaibaw ni Byron nga mabutay akong parents, siya na iniingon nga mubalin o sa siya puyo. Ug tuod man, nakabalhin og laing nga boarding house si Byron. Gitagan ako siya kwarta, so wala pa siya mulakaw para iya magamit-gamit. Pila ra may istorya niabot sa Cebu ang umaginikanan unya sa adlaw sa among graduation ni Byron, wala nami nakaistorya pag-ayo. Kay diya sila si Mama nga sigig pangita kang Carla. Si Byron pud niya itong higayuna na busy pud kay naa iya mga ginikanan nga gikan pud og Leyte. Pero gabi ni text si Byron nako. Congrats na tong duha ha. Makita ta na. Mag-celebrate ta. Text pa ni Byron nako pero dugay kay siya naka-reply
balibad pag yun, o ako di ay ni hagad niya og celebrate Papa Joe. Pero ni balibad pag yun Papa Joe kay kuno na ang iyang mga parents og dili pwede biyaan. Pagkaugma, ako na sa siyang giteksan si Byron nga free na ba siya. Pero ang tubag niya, same lang gyapon. Hangtod niabot na lang ako sa kasimana, wa na gyud mi nagkita. And then, ni-text siya nako nga niuli na kuno siya og Leyte. Nasakitan kay ko Papa Joe nga wa man lang siya mananghid. Nidiritso na maglarga. I tried my best to communicate ni Byron. Textan ako siya permi pero tagdugay kaayo mo reply. Hangtod nila bayan pila ka adlaw di na gyud mo ring ang iyang cellphone. Nasakitan ko sa pag-ghosting ni Byron diri kanako. Nagplano pa ko nga apason siya sa Leyte kay naa siya usa ka ID nga naa nako mao nga kay baw ko asa ang iyang address. Pero sa kaadlaw ana samtang pagsuod na ako sa suki nako nga coffee shop, nakita nako ang usa ka lalaki nga amigo ni Byron kay pareho sila nga taga Leyte. Akong giduol ang mga lalaki og gipangutana. Asa na si Byron karon? Pero nitubag ang lalaki nga tuaman sa Leyte, murag nag-process siyang papilis kay patun siya Dubai sa iyahang friend. Friend? Babae? Pangutana ko pa. Bayot katong nagasto niya college ba? Gipaapas na siya. Tubag pa niya, Papa Joe. Okay. Ingna lang unya kung magkita mo nga nang regards ko niya. Nako pa dungan sa pagdali o gawa sa coffee shop, samtang naglakaw, nihanap gyud ang akong pananaw kay napuno na sa mga luha ang akong mga mata. Si Byron ang akong first heartbreak. Pag-abot ako sa akong apartment, ang mga memories na mo ni Byron, akong ninumduman. Nigawas ko balik sa kwarto para mamalit og ilimnon nga hard. Naginom ko nga naginusara sa kwarto sa pagtuo nga makalimot ko nga kumahubog na. Pero nisamot man hinuon ang kasakit sa akong gibati. Naghilak na ko diyang nakita ko og blade. Bago pagyud kaayo to kay wa pa magamit. Mo'y akong gigamit sa paglaslas sa ako ang pulso. Dili pagyud nako katapusan kay wa pa man ko namatay. Pagbata nako diha nako sa kwarto sa ospital. Ang una nako nakita mao si Carla nga naglingkod sa akong tapan. Maayo kay nakamata na ka Leonard, padung na sila sa magpapa nimo. Matud pa niya nako. Ug tud man after few minutes lisod sa room ang uminikanan si mama naghilak samtang si papa di masabot kung unsay naa siyang unahuna. Dito nihilak og taman nga murag hilak bata. In between sa akong hilak, aw gitugan nila ni mama ug papa nga akong tinuod nga gender. Gidawat ko sa mga ginikanan Papa Joe. Si Carla Sam, dugay nang nakadawat na ako kay matud pa niya, dugay na siya nakibaw sa akong gender, sukad pa sa among pagkabata. Nakadawat na ang akong pamilya pero dili raman sila ra ang ako ang problema. Napay mga tao, mga kailan nako, mga katilingban, Papa Joe. Kalisod ba di ay sa pag-angkon? Wa ko masahay dun saon nako. Do I need to tell them one by one nga I'm gay? Pangutana ko pa kang Carla. Dili man siguro kinahanglan nga mo kumpisal kanila tanan Leonard, bisag unsa pa ka. Bisan og maayo pa kanila, naagyapon na sila yung mga bad comments diyan nimo. If I were you, just be yourself. Magbinibay ka. Narana nila og musabot. Makasabot ra na sila madugay Naran nila kung mga pangapa na sila og pagunahuna kung unsa gyud ka. Di na nimo sila problema Taas pa nga tambag ni Carla nako nga maoy gisunod nako Papa Joe. So kaniya to wa na ko mag-control or nag-limit sa akong lihok. Nigawas na gyud ang akong pagkamahinhin. Pero wa gyud ko nagbinayot nga kanang bold kaayo like magsulob og dress or mag-makeup. Casual nga men's outfit lang gyud ang akong attire. Murag lalaki ra gyud gihapon kung tan-awon ko. Pero mahalata nga mahuyang ko kung imo kong ikaistorya. Nag-change ko og career, Papa Joe. Wa na ko mo-proceed pagka-doctor. Hinoon ni-affiliate ko sa business sa akong usa ka ila nga taga Manila nga usa ka event coordinator. Ni-sosyo ko sa iyang business at the same time ni-explore ko sa akong talent isip usa ka host. Nag-branch out mi sa Manila mao nga ako mo'y nindala sa mong negosyo. Nibalin ako Manila, Papa Joe. Usa ka adlaw niadto nag-host kog bungga kay nga kasal unya ang mga guests kay puros mga famous nga mga tao. Mga dato gyud tan-awon, ang mga bisita and of course daghan kayong gwapo.
Samtang padayon ko nga nag-host sa kasal na usa ka guest nga lalaki nga gwapo kayo. Usa siya sa mga groomsmen. Nisamot sa kaganado ang akong pag-host. Ako pa siyang gipasaka sa stage kay namay pag-games nga kanagayang tawgon ang mga single ladies o single nga mga boys. Murag gud ka ng games nga trip to Jerusalem. Kay dihay 5 ka mga girls ug 4 ka boys. Nanayo sila unya inigunong sa tukar managa ng mga girls para mag-ilog og gakos sa boys. Ang di makagakos, out. Ang lalaki nga gwapo mo nila nahabilin again sa duha ka mga babae. Pero paghunong sa tukar imbis nga ilugan siya gakos sa duha ka babae, nidagan bitaw na siya og niduol nako unya ako mao iyahang gigakos. Halaoy, game kay siya. Nahugyaw ang mga tao, lingaw kayo. Pero wala namin nagkailas sa boy. Kinahuman ang kasal ug nawala na siya sa kong pananaw. Human sa kong trabaho, ninaog ko sa hotel ug dito sa tanganan og taxi para muli na. Pero nihunong ang usa ka sakyanan sa akong tungod ug guess what? Kung kinsa ang driver. Ang gwapo nga lalaki sa wedding nga sigig pa-cute-cute nako mo'y nagsakay sa mong auto. Pasakyon ako niya kaya akong iatod sa amuha. Pero wa dayon mi nang uli sa gwapo. Hino nagkasabot mi nga manood og usa ka private room. Naka-check-in na mi sa gwapong lalaki sa usa ka room. Ni-order pa siya drinks ug ambot mga naaba siya gibutang nga pagka pampatog kay human nako mahurot ang sudso sa kabaso gibati na magtumang kaduka. As in katulgon ko nga murag nawad an ko kusog. Kana ganing lami kay ipiyong ang ako mga mata. Nakamata na lang ko diyang gisigyan og tuktok sa mga staff sa lodge. Okay ka lang sir? Pangutana pa nila nako. Nakabantay daw sila nga pila ka oras nilakaw ang akong partner pag check-in. Pero ako wala pa gyud ni gawas. Dagan ako noon nahitabo nga ingon adto nga nilakaw ang partner pero nahabilin sa room kay gi-murder di ay Papa Joe. Sa kitong lawas mo na nakibaw ko nga gihilabtan ko sa maong lalaki. Nadawat ra kay nako nga nay nahitabo namo. Pero napa siya laing gihilabtan. Ang akong pitaka, gihurot ang kuha ang akong kwarta o pagtanaw nako sa akong relo nga branded pa wala na. Hinatag pa to sa akong papa, regalo pag-graduate nako college. Kung gusto nako pwede kay nako nga ikiha among lalaki kay kailaman ko sa gikasal og groomsman siya. Nailhan gyud siya og sayon ra unta pangitaon. Pero mauwaw na kayo ko nga mabulgar na pod ang akong kaugalingon og maiskandalo. Ako na lang gipalabay maong hitabo. Charge to experience na lang ug mamalit na lang kog relo nga pareho sa iyang gikawat nako para mailisan ang hinatag sa akong papa in case nga iyang pangitaon. Nakadesisyon magud ko nga mupauli na lang sa Bohol kay mas maayo didto wa gyud mangingilad nako. At least sa poder sa akong mga ginikanan kay protected ko. Nalipay kayo silang mamagpapa nga nibalik ko sa mua. Giyatagan ko lang posisyon sa mong business mo nga nag-enjoy ko o nakalimot ko sa kong bad experiences sa outside world. Dito sa mga inihap gyapon ako mga liho kay bisan og nakibaw na ang akong pamilya nga mahuyang ko ang mga tao dito wala pa. So akong buhaton para malingaw ni join kog online dating pero ang gibutang nako nga picture sa akong profile kay ako agyapong naong pero nag-makeup ko og nagwig nga pang babae. Unya akong gibutang nga name dito, gigamit nako ang name nga Elena. Kung sa picture lang basihan, dalang edit na sad, di gyud mailan nga lalaki ko. Murag makailad sa jug ko sa akong profile, Papa Joe. Pila ka adlaw ni labay sugad sa akong pag-join sa online dating ni dihay ni chat nako nga usa ka French guy nga si James. Ang akong main goal naman unta adto kay para lingaw-lingaw lang. Mao gani nga wa ko ni sulti kang James nga lalaki ko. Yang nibawan kay pure jud ko nga babae. Butan kay si James, gentleman og gi-offeran ko niya nga padalan ko kwarta pero nibalibad ko. Wa ko ni dawat siyang kwarta. Mao siguro nga nibilib si James nako kay halos tanan ko nun niyang ka-chat mga kwarta niya. Pero ako wala. Kada chat na mo mangutana gud si James og if I need money ba kuno. Pero mutubag ko nga no. O dito ni samot ang pagkagusto ni James nako. Gusto na po siya nga mag-video call me pero akong tubagon nga wala pa'y kusog ang among internet connection sa amoa. Kaya lagi na ako sa probinsya sa Bohol nga chat-chatra ang makaya sa internet. Nito raman po si James sa tanan akong gisulti niya.
Pero ang iyang last nga gisulti nga moari kung siya Pilipinas para magkita mi. Ako siyang gipangutana kung when siya nga moari. Ang iyang tubag, asap kuno. Ang kunon ko nga na-develop ko nga to kang James. Kinsa may di ma-develop nga gwapo kayo, taas, French ba siya niya, layo ras Piolo Pascual. Pero I guess kutob na lang dito ang among relasyon kay sukad pagsulti niya nga moari siya Pilipinas, wa na ko mo reply niya. Gi-deactivate na ako nga akong Facebook o ni-sign out na pugko sa dating site. Nahadlo ko Papa Joe nga mahibaw-an ni James ang sekreto sa pagpakaroon ingnon nako nga Elena. Sa pagkakaroon di agyapon ko sa mga probinsya sa Bohol, nagkunwari to the most of the people, although some of them nakahibaw na kung unsa ko. Pero wag yung ko gitugan, gawas nila ni Mama magpapa o sa kong best friend nga si Carla. Ang akong istorya matawag nga unfinished pa. Wa pag yung kasagaduan, gusto lang ko nga muladlad pero murag di pag yun na ko kaya. Labi na gyud kay ilado ang akong pamilya. I guess ingon ani lang gyud siguro ko hangtod matiguang ko. I'm not getting any younger baya. I'm 37 years old already. Forever na gyud siguro ko nga taguan ang sekreto ni Elena. Dini na lang ko to Papa Joe og daghang salamat sa pagbasa sa akong suwat. Imong magtatampo, Leonard. Sa bawat liham na aking sinulat, puno ng lungkot, saya at pangarap. Sa radyo mong tahanan ng kwento, Papa Joe, ikaw ang aming kakampi sa mundo. May luhang pumapatak, may ngiting bumabalik sa tinig mong kay lambing. Kami iyong pinapahid. O dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. May luhang pumapatak, may ngiting bumabalik sa tinig mong kay lambing. Kami iyong pinapahid. O dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. Sa alon ng radyo, tinig mong gabay, nagbibigay pag-asa sa bawat buhay. Kahit saan man kami dalhin ng mundo, ikaw ang kaibigang laging nandyan.
Dear Papa Joe, aming kaibigan, salamat sa kwentong